Mandawi City gustong mugamit og dugang mga estratehiya aron makaagni sa mga senior citizens nga magpabakuna bato COVID-19. Sa pagkakaroon, 25% pa sa mga lolo ug lola sa syudad ang nakadawat sa ilang mga bakuna. Ang detalye ni Nico Sereno. Padayon ang pamakuna karong adlaw sa mga senior citizens sa Mandawi Sports Complex. Alang kanila gitagana ang kapin 11,000 ka doses sa Janssen o Johnson & Johnson vaccine. Hinuon, pagsusi namo kaganiha mingaw ra ang dapit ug di kaayo daghan ang nagpabakuna. Si Ginang Remedios Eralino, 70 anyos, usa sa milinya kaganiha. Aminado siya nga mas nadani nga magpabakuna kay single dose o kausara kini i-inject. Kapoy, balik-balik. Hindi maghuna-huna ka sakit na. Kani kasara. Kani kasara. Matod ni Mayor Jonas Cortez, sa pagkakaroon, 25% pa sa mga senior citizens sa Mandawi ang nakapabakuna. Nang hinaot siya nga madasig sila sa vaccine nga kausara mahatag kanila. Ang uban manggod nga hadlok pa niya napagilaing dose na sad, so mo create ni og fear sa uban nga nahadlok na daan na say susunod na sa daan no kanang, so at least kausara. Gusto si Cortez nga gawas hingusgan ang kampanya pagdasig sa mga seniors, mag-umulsap og mga estratehiya kabahin niini. Usa sa giplano ang pag-maximize gyud sa mobile vaccination clinic aron makaabot sa mga lolo ug lola. Pinaagi sa bus, mamahimo nga di na sila mudayo gyud sa vaccination site nga maunay muduol kanila. Ato ng usbon ang approach nato sa senior citizens nga ato yung adtuon for those who are bedridden nga atong i-house to house nya kinsa tong gusto nga hatod kuha nga senior citizen then atong buhaton. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.